Padayon karong nanawagan ang Mandaue City Hall sa mga buot mo-apply isip contact tracers sa kabaranggayan, maisip sa uban nga risgo ang trabaho apan makahuluganon kini sa padayong guba batok sa COVID-19. Adunay live report si Nico Sereno. Nico. Yes, Lan, gisugdan na sa Mandaue City Hall ang hiring process nini mga mulangkob unya sa ilang contact tracing team sa mas gihingusgan nga kampanya kontra COVID-19. Ikaduhang adlaw karon sa pagpanawat sa Mandaue City Hall sa application sa mga gusto nga mag-contact tracers. Nag-hire ang dakbayan ning maong posisyon aron mapalambo ang contact tracing strategy sa kabarangayan. Kabahin kini sa pag-contain sa COVID-19 o gitinguhang daling masubay ang mga nakakontakt sa matag positibo o suspected case. 12,000 pesos ang suhulan ug job order ang status sa empleyado. Related sa mga health nga mga courses. Oo. Kay priority man ang kanang mga health allied nga mga courses o criminology as may be needed niya, subject sa diri sa availability of fund. Matod sa Human Resources Office, mga 60 na ka mga tao tanan ang mipadaog application, personal ug pinaagi sa email. Plano sa syudad, madistino sa barangay ang mga contact tracers alang sa ilang tahas. Samtang karong bag-o, nag-hire sab ang dakbayan og personnel nga muman sa refrigerated van nga gibutang sa Mandaue City Hospital. Mao kini ang magsilbing mortuary nga temporaryong kabutangan sa mga patayng lawas, labi na ang mamatay sa COVID-19 nga magpaabot sa schedule sa lubong o cremation. I understand nga part of their kuan kanang controlling, no, nagin sa siya logbook siguro nga whoever is kuan kanang deposited there, no, i-log in gina siya, mao pud ang pagawas, murag kuan man na siya, kanang protocol gina siya, but I'm sure nga they will be trained, no, for that matter. Samtang COVID update sa Mandaue City kagahapon, 18 ka mga bagong kaso ang napuno sa dakbayan. Musumada na tanan sa 1,696 ang total confirmed cases sa Mandaue City. 856 niini ang active cases ug kapin sa 700 ang naka-recover na. Dunay moabot sab sa 50 nga namatay gumikan ning maong balatian. Lan. Salamat, Nico Sereno.